Sa kamoderno sa tong panahon karon halos tanan instant ug nagsalig na lang sa computer. Apan sa wa pang computer, bida ang typewriter o makinilya. Kumusta na kaha ang mga typist o katong mga taong nanginabuhi gamit ang makinilya? Ana pa ba sila karon? Ani ang akong RTV present. Ubangan sa mga dagkong eskwelahan sagad mabati ang alinghugmog nga tingog sa mga typewriter. Naabdan ako ang 51 anyos nga si Arnolfo Cañete sa sidewalk. Usa siya sa nagpabilin nga typist. Diin, batanon pa siya. Nagsugod sa iyang panginabuhi uban ang iyang makinilya. 40 kuno sila ka mga typist kaniadto ug duha na lang sila nga survivor karon. Boss, pila nang katuig nga typist? Siguro 20. 20 katuig. Kumusta man ang ato ang trabaho? Okay na. Kumusta man, doon na pa ba yung magpatay? Napa. Daw sa kataw, pila ka ma-servisyo? Mga na po sa sobra. Average income ninyo sa usa ka ano? Pila? Mga 400 to 5. Kontento na siya sa iyang kita kada adlaw. Bisan pa man sa nandunay computer karon mas masanganan. Kanong wa pa mo nibiya ani nga Kira na. Ha? Kira na mi kirahan. Dali na mo na anak. Pila ka buk anak nimo? Grabe, tawa pa ko. Ulit ka na. Si Ray Flores, hapit na mag-senior citizen. Ang ikaduhang typing survivor sa Hongkera. Katambayayong niya ang iyang makinilya nga mao'y partner in life usab human siya mabiyudo pipila ka tuig na ang nakalabay. Kaniadto halos na ng estudyante salod nila aban karon wala na tungod kay doon na may computer nga ilang kakompetensya. So, mga estudyante, Ay, wow. Bayan sa estudyante, warag lisod. Dili na naman. computerized na. O, computerized na. Duha na lang mi dire. Kay tuwang usa nilarga pa sa usa. Balik. Tulo na tami dire. So, survivor. Survivor gyapon. Survivor. Bisan pa man o ginagmay na lang ang kita kontento na si Ray sa iyang panginabuhi. Mintras doon na pa'y magkinahanglan sa ilang serbisyo, padayon nga mutuplok ang ilang mga tudlo sa ilang makinilya. Ako nagkuhansog ko nga murag dili man to ni mawagtang sir. Di kina siya mawagtang yun. Kay ngano, naman ko yung mga panang form, mga ilapanan ba? Dili man na pwede sa computer kay makuha naman na siya. Na pareha na mga certificate of marriage. Ari magina mo, mga library, ginana ba? Mahinungdanon kaayo alang kanila ang katambayayong nila nga mao ang makinilya. Ang ato may panahon man jud nga ang tudlo di na mo kuan. Ana ko ora mahunong na gyud. Pero samtang makaya pa. Kay naman gyapon inid ang napag gyapon nang inanla namo ba dire. Ako si Alan Domingo. Kini ang akong short docu.